ubay nga to. Wag yun no. Duha ka ba? Duha usa. Diri ang usa. Daghan man to. Duha ron to kabuki kuan. Dua ka liso? Duha ron to kan nabuhi. Ah, duha ra. Yan namatay gyud. Kapoy guys, kinabuhi. Mo ni tapanan sa una no. Asa man ba ang tapanan ron? To adto puyog. Kayat. Ginabuhi. Wag yun. Anan nalaos naman. Ay man. Din hala ko ilubong. Pwede mo ko. Binit ug kayo napita eh. So nagkuan may diri sa Dorian niya, wa man. Wa man mabuhi. Magpamindanao yun siguro to. Ang gihatag nga ring upaw nga kuan. Wa mo pud. Akong gi kuan siya akong gi buwad ko troke. Si upaw nga mahupaw nga akong buwad. Yan nabasa me. Ako kung ibuwad akong luyong wa man pud mabuhi. Mas maayo ka ng seedlings na yun ibutang kongkol. Wala ito sidling lagi to. Oh, kaya din ha nabuhi naman to diha. Kunya. Kuan man ta katong Diya nabuhi. Oh, Kunya. diha lang kuan lang perfector. Nya akong ingon siya kwa dadal lang to kare. Dress mo ha. Yan namatay na noon. Ako ang sige business bahay niya ingon siya itanom dito. Nga akong gitanom ingon dirmit tambes dool. Ako lang bugi ubay ra. Yan nawa na noon. Basing na-appeal to sab-sab sa kwan. Awa kay diri man ko. Nini ani. Ah, nalaos yun to siya. Nakuha siguro to sigbalin-balin ba. Sayang eh. Magkuha na ta kutro na nani siguro. puri man ni gabi eh. Nganong gilabalin-balin sa to? Ipadako lang sa to pag maayo unta. Ako ingon mas upaw nga. Lagi mo na mo to yung inyong pun ipatanom. Ako pong gitanom diha. Basin ng luod to ba? Sige makukuha diri sige mo limpyo. Dito ako pulbero. Ari na pugka. Ako nag-ingon ba to sa angkol kung kanang kuhaan ko no. Kung giko ba ang balay dito, di si PD magkinahanglan siguro nagbalay po dito. Siya nga. Andin ha alam to kanang tapanan mo kung ano da ko kay naaman anas. Asa maghimog tapanan diha? O dito. Dito. Amay pa maka. Ano ko Uy, ano nila na dito. Balay dito. ang kuha ng tanan mo. Sa may kinahanglan nimo ito kan sa tanan. Ang kuha ng bitan ako kung kuha sa kung mahimo na siya kuha na naglublak pa. O lagi. Ah sige, nya pila may mga gasto ka ana. Ay lublak yung kuha. Estimate ko. Estimita pila yung mga gasto. Estimate mo mga to lang ko nya. Nya na kay number? Mga to lang ko to nya. Gato lang ilang kini. Oh. Kuan. Unya, mga to ka unya. Unya kuan. At tanawa sa inyong tapanan na kay na boslot taraban na nya. Wa na isa na ko hilap deki. Ay pinsan sa aning bao ba kinilig. Awa. Ayaw mo ko lang. Anda mo ko na siya pangihi. Ang sante? Tayo sa gula ni mo komedya. Ay pag anak lang very serious ba yan? Oh, sinirius na ante. Serious kay baw kung di ka na kay baw mo Oh, lagi. komedya. Oh. Sa mo ka. Tao ganing kanang seryoso di mo na komedya ay Oh, lagi. komedya. Oh. Kay kuan, kay mo bawaan masuko ano. Nga iya pong iya pong kuan oy gi-video pa niya. Okay, ibaw kang ganahan mo ko i-video lang akong ante. Nandi duyan di. Ay, dugay na kayong manggahan eh. Apa ka matawa ni? Wow, pag yun. Mali juga natawa ka kay kamli dugay na. Asa na ta? Ah, dari ani test pa na natin. Nga okay ra ka diya. May gani ka kay nakada kag payong. Ay mo ani gani ka magdaji ka kanang kuan.
Murag pandong sa ulo ba og imong lawas kay mo man makakapoy ng kon. Edit. Nga, hinaya, maligid ka. Iya man matag ano na maligid oy. Klaro eh. Advance kay kag mga kuan yun eh. Mga huna-huna pag gani nahitabo mingo na kong Ah, hinay. advance na daan kay Magihan na ba sila baboy eh. Sinis ka o baboy. kisa man. Wala ko mo kasi dagat. Wa po kay klaro lagi mo. Iya ba to mo adto tingali sila. Nga pala mga alas 10. Adto sila bangon. At tabango mga ligo. Aw gani. Asa de mo? Ato lang may bunakan. Lang liuta ni Michelle. Oo. Ya, namin. Dahil daghang kalubihan. Nawa lagi dito na vitamin. Sabi patam ni na dito. Kay nandiyan ta kay mga prutas ba. Nala magyung misakyan nan. Nay nagatiman sila yuta. Napod. Abo na ka ila dili daha. Dili. Ay lambay sudunon. Pasada. Ari man, dali naman doon naman. Namay nga, walo mga lubi. Na itam na nun mana. Kato maning pagyulanda nga ang mga lobi ba. Kuan mo to do pada. Uy, Aray. apa? Nya lah. Ina na lang nga duluin. Kay pahuway pa ka. Lain na may dangog. Ano man ka? Naon sa magato? Nabitik ka no? Nadalin as. Ano kuan anak? Di una nga to. Okay na ka? Oh. Uban-uban man po ka, oy. Luoy kong ante na nadakin taon. Dahil mako. Ilan nga, di mo kuyog. Hawa. Nyapa no. Angkol. Gaya kay ko, naligid. Okay naman ko na siya. Kahit ka social, mapod mo na ilang balay. Ano yung mga social, mamudere. Naamo mo yung mga kibol. Adi na na ako ano nakuha na. Ano naman yung kontrata nila eh. Kanang gi pa-repair ng balay, kang angkol ba ng